ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw sa tanan, aptik din ha, baskog aron nga dili ta maapsan sa mga sakit. Ready? Kay aniya na ang atong programa na maghatag kaninyong dugang impormasyon bahin sa mga panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At iging sa gihapon inyong makauban para sa EXL Health Trivia. Mga friends, nakatumar ka na sa imuhang EXL Makabuhay Capsule? Hala, tumar na din ha, aron kanunay kang baskog, abtik, himsog ug layo sa sakit. Sama sa bang ka-friends nato din ha, party na sa ilahang live ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga nakatabang aron makasugakod sa ilahang mga pagpaningkamot. Kay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement dunay 17 ka mga klase-klaseng halamang gamot ug mga bitamina nga mahatag para sa tuang kalawasan. Sama sa garlic plus, makabuhay, asitaba, neem, guyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12 ug uban pang mga sangkap nga herbal. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune booster ug detoxifier. Bueno, dinhita sa ato ang pagahisgutan karong adlaw ang bahin sa pinya. Isip halamang gamot o ang pinya usa ka ilado gyud nga prutas dinhi sa ato ang nasud Pilipinas. Sa kamaturan usa ang Pilipinas sa mga dunay pinakataas nga produksyon sa pinya sa tibuok kalibutan. Og nasayod ba kamo nga ang pinya makatabang gayud para sa ato ang kahimsog sa panlawas. Adunay mga chemicals ug mga sustansya nga atong makuha gikan sa bunga sa pinya nga di na aduna kini saccharose, glucose ug fructose. Duna usab kini manate, citric acid, vanillin ug bromelain. Og lakip na nga adunay mineral nga phosphoric ug sulfuric acid, lime, magnesia, silica, iron ug chlorides of potassium ug sodium. Og abunda usab kini sa vitamins A ug B ug ilabi na gayud sa vitamin C. Ang pineapple juice gikan gihapon sa prutas nga pinya, daghan og maalibyuhan niini ang pag-reduce sa inflammation nga diin maoy gituuhan nga hinungdan sa pipila ka mga chronic diseases. Og lakip na ang pipila ka mga parte niini mamahimong pagagamiton isip tambal. Ang dahon mamahimong pagapugaan kini aron nga magamit sa pagpanambal. Ang iyang bunga mamahimong kaunon lamang o di ba kaha imuhasang pugaan, kuhaon ang katas ini og inumon is pineapple juice. So, ang mga sakit nga pwede niyang maalibyuhan. Siyempre, ang atuang mga alaga di tiyan, bulate sa tiyan, og ang inflammation, ang dyspepsia, problema sa pagpangihi, infeksyon sa bakterya, o kaning kakulangon sa vitamin C. Mao na siya ang kining mamahimong matabangan ni anang pinya og lakip na kanang problema nato sa bayuok. Ang pinya makaalibyo usab ni ana. So kana ang atuang paggahisgutan dinhi sa atuang programa sa atuang pagbalik. Sakit sa katawan, dry skin at skin allergies? Huwag ka nang mag-alala dahil nandito na ang pinakahihintay na all-in-one skincare oil. Ang EXL Makabuhay All-in-One Skincare Oil. Gawa sa puro at natural na halamang gamot na in-infuse sa 100% essential oils tulad ng lavender oil at cold-pressed virgin coconut oil.
oil. Ito ay puno sa antioxidants, anti-inflammatory at antimicrobial properties na nakakatulong labanan ang mga skin allergies, infeksyon, suga, pamamaga at iba pa. Ano pang hinihintay nyo? Dito na kayo sa EXL Makabuhay Skincare Oil. Mabibili na sa mga suking butika. Balik ko parahin ta din sa itong programa nga hatod ka na to sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement usa ka preventive, multi-herb o prebiotic herbal capsule. So, tumar o EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement duha ka kapsula kada adlaw para himsog ang atong panlawas o layo pa sa sakit. Bueno din ita sa pakisgot sa to ang giistoryahan kaganiha nga kining bayuok usa ka grabing makatakod nga sakit nga bunga sa mumps virus. Ni kuyanap na kini niadto pa nga wa pa madiskubrihi ang MMR, measles, mumps, rubella nga bakuna. Aban karon ang nahisgutang sakit dili na kaayo siya mo atake tungod kay pamilyar na sa bag-ong henerasyon o ang kasagaran nga mga bata na bakunahan na batok niini. Sa nahisgutang sakit, ang badapit sa imuhang dalunggan ug panga maoy mamatikdan nga mamburot. Ang naapektuhan manggod sa virus nga gumika niining mumps mao ang parotid gland nga makita diha atubangan og ilawom sa mga dalunggan duol sa mga panga. Ang mga parotid gland mao ni siya ang nagahimo og laway. Ug kung maapektuhan gani sa mumps virus, mamahimong naanana siya kanang bayuok. So sagad nga nakuha ang mumps virus kung makalanghap og mga droplet o luwa o gagmay nga mga laway nga infected na gikan sa maong tao. Mamahimo usab kini makuha pinaagi sa paggunit sa usa ka butang nga dunay laway, plema o kanang luwa o di ba kaha pinaagi sa paghalok sa pasyente. Nakuha usab ang maong virus pinaagi sa paggamit sa mga baso, kanang plato o mga kubyertos nga infected sa tao o mamahimong mugawas ang mga sintomas niini. Imong mamatikdan 14 hangtod 25 days gikan sa adlaw sa pagkatakod. So gawas sa maong pagpamburot diha sa banda sa imuhang dalunggan ug panga, mamahimo usab nga makasinati ang maong pasyente og kining kalintura, manakit ang nagkanilaing parte sa kalawasan sama sa idang dalunggan, panga, ulo, kasukasuhan ug ang tiyan. Mamahimo usab nga mawad anugan ang pasyente sa kaon. So, bisan pa man ang kining bayuok, nakatakod, mamahimo usab nga mo ayo ang pasyente sulod sa duha ka semana nga pagpahulay. So, walay tambal niini apan dunay mga pamaagi aron nga maalibyuhan ang mga sintomas niini. Mamahimong mo inom og mga tambal para sa sakit sa kalawasan. Moinom og daghang tubig ug mukaon og mga masustansyang pagkaon aron nga mas dali ang pag-ayo sa maong sakit. O gani sa atong nahibaw-an usa sa makatabang ninog makahatag og alibyo mao ang pinya pinaagi sa iyahang juice. Napamatud-an kini nga paspas og epektibong makapaalibyo sa iyahang pagpanghubag. Ang natural nga pamaagi nga paggamit sa pineapple juice o duga sa pinya maoy garantisado nga epektibo o paspas ang pag-ayo sa imuhang bayuok. O gawas pa ni ana aron nga mas himsog pa kita o dili-dali nga matakdan sa unsa man nga mga virus nga mo huyanap, dapat natay maintenance kada adlaw pinaagi sa pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Duha ka kapsula imuhang imnon kada adlaw buntag ug sa gabi aron nga mas epektibo nga makalaban batok sa unsa man nga mga balatian o kondisyon pa sa kanunay, di ba? Ug alang sa inyuhang mga dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, tawagi ang numero 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Una ta magbulag-bulag friends, usa ka balawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa maayo
Mayong balita, sumala ni Lucas Kapitulo 7, versikulo 23. O bulahan siya, si bisan kinsa nga dili masilo, dinhi kanako. Timan dili kumpleto nga tuang adlaw o kinabuhi kung wala ang Diyos, dinhi sa tuang kasing-kasing. O kini si Ate Ging, moingon na usab diha kaninyo, daghang salamat sa inyong pagpaminaw dinhi sa tong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at magulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434, sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Ma'am, unsay ngalan na to, ma'am? Itiniling Prosperidad ni Sir taga Manogan, Zamboanga del Norte. Sa una, dili jud ko katulog sir, magmulmul ning pikas